Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, mao ni si Dr. Edward Kagapi Jr., na doktor sa Kahanginan. Ang number namo is 0991-215-3123. Sabon lang nako ang number namo kay 0991-215-3123. Madunggan ko ninyo kay check nako, i-cambio sa nako kung setting sa mic. Madunggan ko sa DXUM 819, dili magkarat-karat, o sa Facebook Live. Kung kinsa mo itong gusto magtanaw sa replay sa kuwang papa, nasa sa YouTube. Pangalan nato na YouTube channel kay Edward R. Kagapi, Doktor sa Kahanginan. Kita lang to nato'y gamay na YouTube nako, pero nato'y 200 ka buok video sa kong papa sa YouTube. So, may buntag sa inyo tanan, may buntag sa paminaw diri sa DXUM 819 sa tuang Facebook Live, may buntag po sa inyo. Ang kuha na to, good morning kay Sir Dennis Lasso, muna siyang broadcaster na bago lang sa DXUM. Station Manager Roy Johnson, Engineer Julius Luzon, muna siyang atuang engineer nasa booth karon. So, may buntag tanan, nagawat lang ko sa inyo mga text kung namoy mga pautana, lang mo. Nadiri, ikan kay 5771, mo na yung last number, 63. Male, Tagum, lalaki siya, Tagum. Ang iyang text mong good kay katong nagsugod siya atong May 15. Kung puno na ang atong pantog, unsang maayong buhaton nako karon. So, pasabot siguro niya kay naglisod siya sa iyang pangihi manggod kay mo siya nag-text sa tuwa last time na dako daw yung prostate. Ang maayong ginana buhaton, dili niyo patugayan mo atong mo doktor, itagaan mo tambal. Isa diha ang tambal na ginatawag tamsulusin, pero dili na pensa ang butika sa inyong kung wala mo'y reseta. Tapos ang yang follow-up question, good morning Doc. Kung sa'yo may maayo tambal sa psoriasis. Ang psoriasis is ano man siya, inyong lawas nag-react siya ba? Or kung sa pa na magulang na sa allergy, nag-ano niya yung sarili nimong lawas. So, ang tambal ana i-suppress niya ang immune system. Kaya mo nang ginatake man sa imong immune system, ang imong sariling lawas. So, ang isa diya, mag-suppress ana ang katong ginatawag na to na steroids. So, dili ta basta-basta mag-inuman na kay tadaot na kidney. Mo nang ginakontrol na siya sa doctors. Tapos, usahay man good mo na siya ang component sa mga herbal medication kanang steroids. Wala lang takabalo, nananay siya steroids sa sulod. Kanang tambala na, kanang herbal medication, kanang herbal. O nang matingala mo, ang hubag-hubag ninyo mukuyos. Labaw na kaning pula kayo itong isa kaadlaw, nag-inom og herbal, ikaw nagawala ang inyong hubag-hubag. Ang problema mo gudana kung sige kag inumato kay gihimo lagi nimong maintenance, igo gina inyong kidneys, iraw na inyong kidneys, mo na siyang usahay mga tao maghupong. Kita nila nasugod ng hupong, katol-katol ang lawas, napoy uban magtubig ang tiyan. Kato siya naigo na po day ang tay. So dili na basta-basta ang tambalan na steroids ang ginaingon. Di lang mo kabalo unsa na siya. Usahay magud mo na siyang ginahatag sa pharmacy sa mga nag-arthritis. Na dili man dapat na sila dili dapat na sila over the counter. Karon, maski walay reseta kani mga gagmay na butika, tagaan sila o katong mga tigulang or katong mga batan-on, steroids na siya. So basahon na ninyo na ay nakabutang diha steroids ang gamay kayong sulat. Kung dili ninyo
ibalaan kung unsa na siya, ang example na katong mga dexamethasone, steroids mo na. Makita ninyo na atong tableta sa inyong ginainom dexamethasone, dili na siya angay na sige-sige ninyo imnon for more than 5 days. Kay ma-dependent inyong lawas ana o shutdown ang inyong mga unod, mga organs. So, mo na akong ginabalik-balik diri para at least ma-internalize ninyo na unsa ka delikado ng kung inom mo tambal na walay reseta, na walay guidance sa doktor, na kaning medical doctor ba. Karon, kung namoy silingan na doktor-doktoran, pan kayo, na sa inyo, delikado kayo na siya na ginabuhat ninyo, pero na siya side effect na pinaka klaro gid kayo na guba gid yung kidneys. O na siya ang pinaka hadlok. Kay once maguba na inyong kidneys, wala mo ikapulian na dili lahin kidney sa tao. Kay katong ginaingon nato na xenograph or katong mga ikan sa mga hayop sa baboy, dili pa kayo sila effective kay kailangan nila suppression, bali immune system nimo kailangan gyapon niya ibaba para ma-take sa imong lawas. Kay naman tayo immune system sa atong lawas. Sabot sa immune system natay murag mga gwardiya sa atong lawas. Kaning gwardyahan kaning bag-o na ibutang sa imong lawas na foreign body or katong foreigners o ng mga Chinese na mainland China. Pagsulod ana sa Pilipinas, prisuhon day na niya or atakihon day na niya. So, pag na, mo na siya ang problema sa mga nag-transplant. Kaya dili mo na sa sariling ato ang lawas ang kaning gikan ning mga transplant kay gikan sa salain tao, gikan sa sala sa hayop. Nana sila yung mga DNA dito sa sulod na mabasahan. Dili DNA pero mabasahan sa atong immune system na to, atong mga guardian na to sa atong lawas. Mo na siya ang ma-reject siya. Rejection ang tawag na niya. So mo na to siya ang kailangan tambal gyapon for lifetime. Kung once na transplant na ka og kidneys, lifetime ka mag immunosuppression. Mo na siya ang ginatawag na to na immunosuppression kanang pababa ang guardia sa tong lawas. So the same ang ato ang logic o atong ginahuna-una, pareha gyapon ang trabaho sa katong steroid sa lawas. Itong ginainom nato na either katong dexamethasone, betamethasone, kana sila to imong lawas, gamay niya ang guardia or hinayon niya ang guardia sa imong lawas. O na siya na matingala ka kaning mga herbal gani na itambal po na betamethasone, mawala din yung arthritis. Pagkawa kay wala ang arthritis manggod, balik ko lang nako kay murag nagka-layo-layo na tag story ha. Basig nangalibog na mo diha. Ang kaning arthritis manggod, ang ato ang sariling lawas ginatake ang uric acid na nasulod diri sa kasukasuhan, nagdeposit sa atong joints. So pagkasulod sa joints, inflame or maghubag siya. Pagkahubag atakihon na siya sa ang sariling immune system. O na siya katong pag-inom nimo atong mga steroids, abi nimo epektibo kayo. Kay ibaba man ang iyahang paghubag. So the same way paghubag ni baba po ang pagsakit. O nang matingala ka, kuyawa ni natambala ni inom gyatag sa pharmacy ani na walay reseta. Inom dayon kag betamethasone, dexamethasone, or inom kag herbal na makabalo sulod day ato kay steroids gyapon. Karon pag inom nimo miracle drug siya, na ka na kuyaway, wala dayon. Dili pareha tong gyatag sa doktor na tambal pampawala sa hubag daw pero wala man wala. Wala ka kabalo na katuding steroids or katong herbal na atake dito imong kidneys. So
at the same time okay lagi imong arthritis pero guba po imong kidneys o ay. So ingat lang yun mo ana. Mo na ko ang ginabalik-balik kay hantod karon matingala gid ko hantod karon. Naagi mga pasyente na mag-inom ato na putay na sila arthritis. Tulad sila sa kuang clinic. Tulad sila dok. Di nang yun mawala ni akong arthritis ba. Unya, lahi na po ako ang problema kay nagupong na akong tiil. Anak ko na, unsa day yung ginainom mo eh. Sa na tuong na, nagainom ko atong mefenamic acid, niya dili naman sa mutalab. Pag uman daw sa mefenamic acid, niya daw sa pharmacy. Karon, dili lang ko mag-mention kung asang pharmacy, itagaan daw siya og tambal. Isa ka buok. So, kaning tambala ni, ginaingon nila na paspas daw kay makawala. Pangalan sa tambal kay dili lang ta magkuan pero kuan to siya dexamethasone. Ang example ana niya katong Decilon Forte. Ginahatag na siya left and right sa pharmacy. So sa dili man ko mag-mention ngano siya lang kay siya man ang katong giingon sa pasyente god. So pasensya na sa katong pharmacy or katong pharmaceutical na tagiani na tambala. Pag wala sila kabalo na pag inom nila niya na tong pasyente nila dok nawala man. Nawala lagi niya yung arthritis pero pila man niya ka months magbalik-balik ang arthritis. So siguro mga 6 months siya balik yung arthritis. So 6 months po siya nagsigig inom ato na tambala. Karon ang gawas higupong naman siya, nagahupong na yung tiil. Ano ba, ang sabi na siya, manas sa mga Tagalog. Pagka, niya, i-mention niya sa kuha na ingat to, ang inom niya, ang Decilon Forte. To, ko na, patay ka diha. Guba na yung kidneys, pila ka months. Nagsigig inom anak, wala ka na, pangutanan sa doktor. Ang problema ng ng tambala na dili po na siya dayon-dayon matanggal sa dapat itanggal sa doktor. Dapat po na niya hinahinay niya siya tanggal sa imong lawas. So dili ka niya i-half lang sa mga tambal ni for pila ka weeks. Kay kung ang mag-crisis man yung lawas kay tungod ni kuan na imong naanad na imong lawas ba kung sa layman's term ba ta naanad na yung lawas atong tambala to. Mo nang dili ni basta-basta magtanggal po dato. O nang sige gyapon ka habang nagatanggal niya atong tambala to, sige gyapon bombard to siya sa imong atayog sa imong kidneys tong steroids, di ba? So katawa lang kay istorya, mura gyapon siya ginaluto sa iyang sariling mantika. Siyaw siya ginuma to hantod sa matanggal yun sa doktor ang iyang tambal. Imagine 6 months. So, kita na dili mo na sala sa doktor siguro, sala sa pharmacy. Pharmacy ang naisala. Okay, number 1, i-suggest nila na kanina lang imong imnon kay dili naman maayo ni arthritis. Number 2, nanghatag sila og tambal na walay reseta, especially steroids pagid siya. Unya, number 3, pharmacist man na siya. So, kabalo na siya sa reaction ng drug. Ang pharmacist is highly specialized na sila na profession. Abi lang ninyo na tindera sila. Abi lang na ninyo. Pero kana sila, board passer na sila. Matingala kag nga naman ang baba ang tanaw sa mga tao na murag tindera lang. Dili na sila dapat ingana. Kay kana sila, professionals na sila. Dapat na sila ay mga tag-as po na sweldo. So, karon nayuban ng gudana, dili sila actually pharmacist. Kuan lang sila tindera, pero naay pharmacist dito ang pangalan niya, license siya, para magbantay atong pharmacy na to. Kuha ninyo. So, base, either katong pharmacist,
or katong tindera lang, dili lang, ang tindera, nag-suggest na mag-inom siya ingadto na steroids. Mo tong problema. Dili nila ano ba, gialaga ng mga tao na labaw na kanang wala gi idea sa mga tambal medical profession. Ingon nimo kani epektibo ni siya, imnon lang pud nila unya di nila balik-balikon og inom kay epektibo man. O nang igo gid sila. So shoutout lang kay Melby, good morning po. Kay Lumari, may buntag dok ug sa tanan nagtanaw naminaw sa imong programa labi na sa akong mama o papa Lumari. May buntag sa inyong tanan. Ma'am Arlene Bastida Tamarion, good morning sa tanan from Tagum City. Good morning po sa mga taga-Tagum na nagaminaw sa toang programa. Every Wednesday man ta live o kamay ra kay ni isa ka oras ra ni. Pwede short lang gini na program kay wala ko nangandoy na maging broadcaster. Pero nangandoy ko na makatabang ko sa tao na walay mga capacity na moadto. Labaw na kaning mga nasa kagyo kay ba nasa mga radyo lang gid makaabot wa na internet. Pero sila malipay ko na maabot sila sa clinic. Naging mga maabot sa clinic. Dok, tagapaminaw mi sa radyo. Iko na radyo mo nagapaminaw. Okay, wala may internet sa mga dok. So yan agad sila kalagyo. Na radyo ang ilahang ginagamit. Problema lang kay kaning DXU Musay kay hinay naman kayang signal. Di naman siya nagalabay sa mga lagyo na naman sila yung mga sister station. Moto siya mulabay o programa sa kung saan lang gusto programa. So, dili na kayo wide ang coverage aning doktor sa kanginan. Dili pa rin itong una sa kong papa. O nang dili na kayo kaabot ang programa. Naayuban, nagakarat-karat na siya ba. So, pasalamat lang gyapon ko sa mga uban. Habang nagalaba, nagaluto. Di lang gyapon paminaw sa mga storya ni Edward Kagapi Jr. O sa kong papa, dati pa. Kay at least na nagyapo yung kastorya diri. Nagapaminaw. Okay, so another question sa Facebook Live. Ikan kay Erlinda Sedenio Reyes. Good morning, Doc. Ask lang, okay lang ba mo inom o Gatorade babae 69 years old? Ang BP niya 130/80 ang maintenance, ang Lodipine 10 milligrams. So, okay lang na siya, ma'am. Erlinda, wala may problema kung inom ka Gatorade. Ang imong i-watch lang imong batayan lang ang sugar nimo. Pwede man kung medyo mas maayo pa man siya kaysa juice, pero nagya mo siya sugar content. Okay, kamising gamay lang. Tapos kung medyo nagi kay problema sa sa electrolytes, mas wapo ang oral radiating salts or solution. Kaya siya, utang nimong sa ORS mo na siya short. Utang nimong sa 1 litrong tubig. Tapos, inom nimo. So, speaking of inom sa akong tubig. So, balik ka sa topic. Ang topic mo na nato karon kay nata sa kanang mga tambal na dispensa na walay walay reseta. Napoy uban, ang gihatag nila sa pasyente is antibiotic. Wala si kabalo ang pasyente. Ang pasyente nag-diarrhea. Pag diarrhea niya nag-LBM ba? Nag-LBM. Pag LBM niya, gitagaan siya o tambal. Ever since nag-diarrhea na siya, wala na siya ni nangutana sa pharmacist. Sige lang siya inumato kay abi niya mura siya loperamide. Dili day siya loperamide. Kanang loperamide man pang-control na siya sa diarrhea para dili lang kaayo mo lihok to imong tiyan ba. Karon ato siya alivio to siya sa mga diarrhea na grabe ka kusog. Dili lang niya palihokon imong tiyan. Para dili lang mo paspas ang gawa sa imong electrolytes, sodium, potassium sa imong ugaw ba.
wad-an ka to sa lawas, mo man na siya ang function na niya. Ang bad side ana niya kay kung naay kagaw to imong diarrhea, mapundo dito dili magawa sa imong lawas. Sumoto yung bad side itong mga loperamide, mga diatabs ba. Karon naay isa katambal tong sa kapasente, gitagaan siya og metronidazole. Karon kaning metronidazole antibiotic na siya para sa mga amoeba na siya. Karon ang pasyente magud wala siya kabalo na para dito sa amoeba lang. Maski normal na LBM ginainom gyapon niya. Karon ang problema magud anang tambala na kay moadto na sa atay. Pag adto na sa atay, kaya ig-un na niya imong atay. So, imagine sikag inom ato metronidazole habang nagadiarrhea ka na murag siguro ipatso lang ana siya mag-inom. Otong katughan na liver cirrhosis. So ang liver cirrhosis mga higala is mao na siya magulang sa fatty liver. So unsa man ning fatty liver, mao na siya ang sobraan kag daghan kay giinom na tambal, number 1, or daghan kayo ang imong mantikaon, gikaon na kay mga pinirito perminti mong sudan or mga mga taba or katong beef na imong ikaon medyo tambokon pod. Siga kaon na niya imong atay mapuno na siya o kanang taba pati liver ganing istorya. Ibis na color siya, ang color magud ng liver is dark maroon or maroon na siya, brown ang color ba. Karon mahimo na siyang naay mga yellow, daghan kay yellow. Ato siya makitaan do siya sa doktor through number 1 ultrasound, number 2 CT scan, number 3 abrihan imong tiyan kung nasa operahan, tabaw na ning gallbladder or abdo. Pag tanaw niya sa dito sa liver nimo, na siya yellow. Dili na maayo ang taong sa imong atay. Pati liver na siya. Karon pag masubraan na siya, kung wala gitanggal atong offending agent, isa pa day makahimo pati liver day mga higala nakalimot ko, ang sige inom alcohol. Kani magong sige inom, ma-convert siya sa alcohol into fat sa isa ka metabolism sa lawas na di ka ginom atong taas kayo ang alcohol content na may carbohydrates po, mahimo siyang fat. Karon moadto man siya dito sa imong atay kay dito man siya gi-filter, dito man mo process, dito man mo trabaho ang atay para mawala ning offending agent which is alcohol or kaning taba or kaning mantika. Mahimo siyang fatty liver. Pagkadugayan mong gudaan ng fatty liver mga higala, mahimo siyang liver cirrhosis. So, unsa ang difference sa fatty liver ug sa liver cirrhosis? Ang fatty liver mabaliktad pa na siya, maayo pa na siya, mo nang pagtanggalon ng nimo tong offending agent, for example kaning alcohol or kaning beer or kaning tanduay, mga ram, gin. Pagtanggalon nimo to siya or di na ka mo inom ba? Pasabutan na di na ka mo inom. Mubalik sa normal. Pila ka years, balik sa normal. Kaning liver cirrhosis mga higala, wala na ikabalik ko na, nagkayuhan na. Ang problema na niya, wala na ikapulya na, kay tanan liver man tanggalon na kay cirrhosis man, transplant na, katong medyo lisod na kay transplant naman siya. Pag liver cirrhosis na. Karon ang kuan niya is, ang pag liver cirrhosis na ka, ang daghang problema na. Isa na, udako ang imong tiyan. Pag dako ang tiyan, tungod na siya kay ang tubig, dili na siya tulor dito sa imong lawas. Sa imong, sa imong tinae. Mo na siya, tinae nimo sa imong ugat, mo na siya, manay tubig imong tiyan. Mo na siya, ascites ang ginatawag namo. Pagka puno na ang tubig ang tiyan,
mag-tulak na sa imong muscle for breathing or sa mga muscle nato sa paghinga. Mura na kag malumos. Okay, mag-gets ninyo? Ma-imagine ninyo na tubig ang tiyan. Pero puno ang tiyan, di ba? Dili ka kahinga. Naman diya ang diaphragm. Naman dili dapit sa tuang ilalom sa ribs. Naman na siya muscle diya. Diaphragm ang tawag na niya. Usaka og naog man na siya habang ta naga hinga. Karon punuon to nimo og tubig imong tiyan. Kay nag-ascites naguba na nimo ang atay. I-push jud niya. Mao na siyang mura kag maghingalo. Mabaw naman kay imong ginhawaan. Okay? So mao na problema ng cirrhosis. Isa pa, ang ikaduhang problema sa cirrhosis, ang inyong pagdugo. Lisod na siya mag-undang. Kaya isa man na siyang daghan man kayo mga ugat-ugat na portal hypertension ang tawag na sa tiyan. Di lang na to ma-explain kayo sa portal hypertension. Mataas lang ang iyang pressure sa iyang portal vein. Pagsaka ng pressure na nanay magkaugat-ugat na ni imuhang agihanan sa pagkaon. Kana sila, pag masamad na siya, mugsuka na kagdugo. So, kung na-imagine ninyo na siya, good. Kung di nyo na-imagine, okay lang. Dili mo ninyo kailangan imagine. Basta ang importante lang is muna akong message sa inyo na dili mo magpatakag inom tambal, kay magbuba inyong kidneys, di po mo magsigig inom. O, bawasan ninyo inyong mantika sa lawas. Ang mantika po sa, mantika sa lawas. Mantika sa inyong pagkaon o mga taba sa kinakaon ninyo. So, nadri kay Ma'am Elvira Rodriguez. Good morning, Doc. Ask lang ko, na ako'y maintenance. Ang losartan, 50 mg. Pwede ba kung take og losartan lang ng 50 mg? Namang good losartan sa barangay libre. Ang losartan, dili na siya 50 mg. Pwede na siya 5 or 10. Tapos, kung losartan, 50 mg, ang imong BP magutanaw na sa doktor, number 1. Kung okay na imong dawas sa losartan na 5 or 10 mg, hindi na kailangan mag-cambio tambal. Pero kung naghupong ka o nakay reaksyon aning losartan, mura kag maghingalo or lahi imong paminaw, mura kag kanang talipong ka or ingana paminaw nimo, kambyuhan na siya sa doktor. Ito na siya kambyuhan og losartan. Unya, ang losartan po na may problema sa kasing-kasing po na ang problem po niya. So, bantayan na siya sa doktor. Dili na siya basta-basta kambyuhan nimo, ma'am. Pero kung tanaw nimo ang BP nimo wala na control, pwede ka mag-additional o tambal. Pero akong suggestion na dili ka imuha lang mag-switch. Ato lang ka sa inyong na may mga general na practitioner diya sa inyo, sa duol ninyo. Kunya, mangutanam na siya sa imo kung unsa imong nabati. Ika na siya, resetahan lang kanya og losartan para malibre ka sa barangay. So, salamat kay Ma'am Elvira Rodriguez. Unta, natubag na ko ang imong pangutana. So karon mag-break lang sa ta kay para sa tuwang atong messages or atong mga commercial mo si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. Ay buntag sa tanan, balik ta sa atong programa, Dr. Edward Kagape Jr., doktor sa kahanginan. Ang number namo sa doktor sa kahanginan is 0991-215-3123. So daghan na kayo nag-text ako kay 8 siguro mo lang mata. Sayo ko mata sa alas 6 ko. Sugod ko diri alas 8. So, doktor sa kahanginan, 0991-215-3123. Ang asa dapat akong clinic na ako sa UM Multitest, Bangboy Street, corner Ponciano. Wala siyang Ponciano dati. Ang schedule na ako sa Monday to Saturday, 7 a.m. Sayo kay ko to 12 noon.
tayo po ko mawala. 12 noon po ko. Tapos, number sa secretary kung kinsa man tong gusto kailangan niyo mag-text ako before mo ato mo kay schedule. Namugi days na wala ako kay mag-opera. Surgeon man ko, general surgeon. Number na ako is 0995-221-8007. Mo nang number sa akong secretary. 0995-221-8007. So, i-text na ninyo o mutana mo kung naba si doktor, naba ko. Okay? Ano lang ako ning related diri sa atong topic na ay mga related diri. Ano to? Nadiri kay 8729. Good day, Doc. Kagapi, ask lang po. Among silingan, 45 years old lalaki. Result sa ultrasound kay cirrhosis. Nag-anam daw o kahilis ang atay. Unsa diay ning cirrhosis, Doc? Ug nganong nag-anam kahilis ang atay? Maayo pa siya, Doc. Maayo pa siya. Sorry, mali. Mali pagkabasa. Maayo pa ba ni siya? Thanks po. Okay, so unfortunately, kaning cirrhosis, bago lang ako istorya, dili na siya maayo. Ang kuha na niya is pababaon lang ang imuhang liver function nimo, pababaon, tanggalon tong mga pending na chemicals. Isa na dito ang katong mga ambal or herbal na gipang inom ninyo. Tapos tagaan mo albumin para at least makontrol siya. Problema mo gud ng cirrhosis, irreversible na siya. Dili na siya balik sa normal na liver unless mag-transplant. Karon kani manggong cirrhosis, mo na siya ang resulta kung ang fatty liver, nakadug naman ang fatty liver sa ultrasound, wala siya na alibyo, wala siya giipaayo, wala siya gitanggal ang katong offending na chemicals or katong ginayon nato na mga tambal or katong mga alcohol na imong ginapang-inom. Wala nimo natanggal to habang fatty liver pa. Mao na siyang nahimo na siyang cirrhosis. So unsa din ang cirrhosis? Dili nagatunaw ang atay. Naa siya'y scarring. Daghan siya peklat. Naghimo ang peklat ang imong atay kay nasamad-samad man siya. Naguba siya ba? Kung fatty liver pa siya, naguba siya. Nag-progress siya into liver cirrhosis. O na pinakasakit paminahon pag-ingnan na imuhang atay, cirrhosis na. Kay wala gitambal na. Alibyo lang natambal or maintenance para dili lang magsamot. Dili lang pod magpundo ang katong mga tubig sa imong tiyan. So salamat kayo 8729 unta nakasabot ka sa kuang ipang storya. Ito yung isa diri. Ma'am Sarah Dancing Retriever. Uy, ma'am. Ingon siya, bloated na akong tiyan, na daw tubig, kay kuba na daw akong liver. I-refer ko for CAT scan. So, yun sa nila pag ibaw na naguba ng imuhang liver. Basig, na imong liver function, taas na kayo. Atong mga EST ug ALT mo na siya. SGPT, SGOT mo na siya. Ang other spelling nila. Karon, CT scan nila para sure lang sila. Kasi sa ultrasound ka nakitaan, Ma'am Sarah? Tama ba akong pagkasabot? So, kana siya, sure lang nila kay ang cirrhosis, as mentioned kanina, is not reversible. Irreversible na siya. So, napala siya liver cirrhosis stage 1. Medyo kaya-kaya pa na siya tambal-tambalan pero di gid na siya mabalik atong liver pa siya. Okay? So, nadiri, shout out kay akong asawa, Francesca Nunez Kagape.
Losartan daw 50 milligrams o 100 milligrams. Yes. Una siya ang dosage sa Losartan kung gusto niyo magkuha ito sa barangay. Pero na siya ay bantayan na siya sa store. Nadri kay Ma'am Arlene Basida Tamarion. Good morning, Doc. Doc, ask lang ko, pwede ba mag-inom ng allopurinol kada adlaw para sa uric basin makadaot sa kidney? Yes, pwede kayo. Ay lang ninyo siya na kung nakay arthritis or naga-flare ang arthritis or nagahubag ba, nagahubag in other words. Kaya habang ginainom na ninyo, kung mag-inom mo na habang nagahubag, magsamot, dapat dili na ninyo ginainom kung nagahubag inyong arthritis. Kaya magsamot ka kasakit. So ayaw mag-inuman ng allopurinol kung nag-atake mo sa arthritis pa. Pag wala na ang arthritis, dito na mo mag-inom. Nadiri kay Ma'am Mylene Abrenica. Dog, good AM, naibawal na pagkaon ng arthritis, labi ng munggo daw, salamat. Tuloy taon ng munggo, kay pasanginlan. Kaya, ang munggo mismo, dili siya maka-arthritis. Pero matingala ka, unsa man ning nagkakaon mo munggo, unsa man ginahaloan ng munggo, di ba? Galing na karne? Na siya maka-arthritis, ang ginaling na karne. Labaw nagparat kay na siya. Kaya ang salt food, na siya ang maka-arthritis. Bulat pag yun ang uban. Tama ka, Sir Julius. Kanang bulat, kanang salty foods, sugar, kanang mga maka-arthritis na sila. Milk, arthritis na sila. So, now you know. Ang munggo ipasangilan, pero katong subak day ang katong karne na katong giniling, mo na siya ang maka-arthritis. Ha? Or katong bulat, tama. Asense Junjun, Dok, kung sa tambal sa mag-cramp sa tiil. Depende sa imo kung nakay pero vitamin B na siya or B1, B12. Kana sila or potassium. Habang nag-jogging ka, nag-cramp sa tiil, kaon kag saging na latuddan. Okay, so kanang yellow gud tama ba kung pagkakuha na kay dili kay ko familiar sa tundan na siya. Basta katong dili ginaluto, na siya ang kaunon pag naka-cramps ta, potassium ug vitamin B. Marivi Gadiane, hello, Doc, good morning po. Ma'am Sara, good morning. Teacher Ma'am Flordeliza Madirable Lazo, good morning. Ni siya ang production ni Dennis Lazo, tama ba ko? Na siya. Ma'am, may buntag sa imo, ma'am. Salamat sa pagpaminaw sa ko. Kabalo ko na nag-break lang to imong bana. Ipakamusta rin ko kay Ma'am Dennis, kay Sir Dennis. Inasaya ng load na ako kay na kay sarili nimong programa o ano nimo ko gina-mention kay masig masapawan ta ka. Sabi noong lang, joke lang. Lipay kay ko na nisikat na si Sir Dennis Lasso. Kay nakadungog ko atong Senator Tolentino na nawag saya. Kuyawa ni Sir Dennis eh. Sir Judah Natividad, may buntag Doc Kagapi Jr. o kanatong tanan na minaw, nagtanaw sa live. Salamat kay Sir Judah Natividad. Ma'am Feli Pariga Andres, watching from Digo City, may buntag sa mga taga-Digos. Tapos nadiri kay Romelin Tutor Segura. Good morning, Doc. Watching here from Matina, Davao City. Salamat kayo sa paminaw. Mising nakadiri sa siyudad. Radyo Gyapon or Facebook Live din, sorry. Facebook Live ka namin na. Thank you, Doc, sa imong advice sa tambal para sa paggaw. Baktidol akong gilugmugmug mo. Salamat sa Ginoo. Naulian ko. Salamat po sa Baktidol Company sa Johnson & Johnson's. God bless us all. Pa-sponsor nato sa Baktidol. J&J. Ma'am, sponsor kay ka ba? Murag ikaw man ang ahentian ng Baktidol. Dagan na kayo mga inuman tungod nimo. I-mention nimo ni sa Facebook Live. So, giingon pa lang na ako ang ikuha na ni. Pero tama man, naman siya anesthetic. Medyo pagaw ka, minom ka na. Okay, so wala ko na sa Baktidol. Dili siya inom ha. I-gargle lang nimo siya. Ayaw siya na. Gargle lang. I-alimugmog lang. Ayaw iluha siya pag uman. Ayaw na. Dili imnon ha.
So, good morning kay Leila S. Jukoy. Good morning kayo na kanang mga taga-paminaw na to perminti. Salamat kay sa inyong tanan. Please, natay kauban karon. Aside from sa kuang sister na siya ang atong director, production director po. Ato ang FB Live and text messaging agent. So, 8729, good morning do kagapi, as lang ko. Among silingan ay na. Yan na to ni. Sorry, balik. Wala na edit ang text message. Nadari kay 0496. Mayong buntag dok. Unsay tambal sa mga lagos sa ngipon nga maghubag. Salamat. Malagos? Unsa magalagos, Sir Jules? Gums. Gums. Okay. Salamat kay Sir Jules. Pag nag-ubag na siya, gingivitis na siya. So, ang problem na to, this gingivitis is nagsige na siya ka-irritate ang imong gums. Kaya daga na siya bacteria ba? Kulang sa pag-toothbrush. Karon naapoy uban na siya mga tartar ba na kataging na siya build up na siya mga sa singit-singit na siya mga balay-balay dito sa bakterya. Di lang ninyo makita na usahay pero mo na siya ang naa. Tambal ana is pa-dentist, tanggalon to. Or ang pinakakuan gyud ana is manutbrush ug mag-gargle ka og either unsang i-gargle niyo Listerine, Bactidol, or kanang mga other gargle na nasa sa supermarket. Maka tanggal na sila gamay og kanang ginaingon nila na germs daw or mga bakterya sa baba. Karon kung nana sila yung mga balay-balay kanang ining mga kita niyo na yung mga puti-puti ng gahit na balay mo na sila sa bakterya. Di man kaabot diya sa sulod ang toothpaste or dili pod makaabot diya ang gargle. Kina naman sila sa sulod. Karon, dentist sila makatanggalan na. Kaya naman lang sila yung mga anesthetic, niya, butang na nila, ngayon na ito, martilyo na nila, ito, para matanggal siya. So, ito lang yung buhato nimo ha. So, nadali kay 5994, lalaki tagong 56 years old. Dok, sakit, iduot akong dughan sa left side, unya, huot. Kung ituot nimo siya, sakit. Pero pag tanggal nimo sa imong kamot, wala nagsakit. Sa muscle lang na siya. Okay? Sa imong unod lang na siya. Pero, kung pagtanggal nimo, naagya ko'y sakit. Labaw nagnaay murag dat-og diri sa imong dughan. Labaw na kaning sa left side ka, mukalat diri sa imong kaliwa na kamot. Kalat siya diri ba? Sa imong bukton, anto diri sa imong kamot. Pwede na siya kasing-kasing, delikado na siya. So, ako sa imo 5994, kung dili siya mawala kung wala tong duot sa kamot, ato na doktor kay basig atake na ka. Pero 5994 murag kapila naman ka namungutana sa kuani. Mas maayo siguro muadto na ka sa akong clinic. Nasa iyo yung multi-test kay tara na to nagtarong ha. Medyo ayaw na siya pasagdi kay delikado na siya kung labaw na ka ng naay murag naga-dat-og diri. Nya mo katay sa dito sa imong bukton hantod sa imong kamot sa left kaliwa na kamot. Ito siya, labaw na kaning mauto sa likod. Kasing-kasing ng problema na to ana. Unya huot ay mo paminaw. Pasig kasing-kasing na gyud siya. Ang gwapo ana mo kag doktor, nearest cardiologist. Pwede po ka mato sa kuha para tanaw na to na unsa pagyud na. Okay, so salamat kayo 5994. Adri sa shout out gikan kay Neng Torres Madelo Sayon. Good morning Doc. Ug sa tanan amping ta kanunay. Salamat kay sa inyong mga shout out. Okay, so nadiri sa atong mga text messaging.
Ay, FP question day, sorry. Aurora Pascual, female, 43, 70 kilos, 5'2 siya. Good morning, Doc. Lain pa ay maayo ba ang no-rice diet para mag-loss weight? So, kaning ginayon nato na no-rice diet, medyo kaya man na ninyo sa lawas inyo kung batanon pa mo. Ang problema magudana niya kay kung high protein diet ka, kadugayan ana, ang imuang kwan yun is bato. Magkabato mo sa kidneys, magkabato mo sa gallbladder. Kung ang inyong dieting is siso gani. Siso gani siya kay say wala kay rice. Pila ka months. Nya di naman makaya, balik kag rice. Saka na pod imong kabugaton. Pag sige kag siso diet, siso dieting ng tawag na namo. Magkabato ka na sa kidney o sa gallbladder. Kana siya, dili na siya maayo na. Pero kung hinay-hinayin nimo siya o kawala, mura kag kanang half lang nimong rice, daghan nimo gulay, tapos butangan nimo protein lang pod, magka-lose weight yung kana. Tawag ni. Mag-weights ka ba? Weightlifting. Kana siya ang pinaka makawala gid og weight. Dili man ang kanang jogging lang. Cardio dili man siya kayo makawala og weight gyud. Ang kwan gyud na is weights katong sa nang weights ano. Mag-alsa ka og bugat o kanang mag-barbell ka ba? Provided na naay guidance kay mataka lang kag weight na grabe ka bugat, makuan po di mong muscle ana mo fatigue po di mong muscle. So, ang gwapo gid makawala sa atong timbang or maka-tone lang sa atong body is katong mga number 1, ang diet nimo na gamayan nimo siya og sugar man ang pinaka makataba gyud sugar. Second is carbohydrates. Tanang nimo gulay para mabusog ka ba? Busog ka dili na ka mangita og pagkaon kaya sa satiety center nato na siya dito sa ang atong receptor na sa atong tinae. Para siya mabusog, dapat siya mag-expand. So kung kutahay lang nagamay kauno nimo niya dili pa siya nag-expand, gutomon gyapon ka. That's why mukaon ka og daghan kay gulay. Atong mga green leafy vegetable kay nadaghan kayo, makita niyo sa TV. Ang isa ka bowl na dagko kayo, isa lang na katao. Kato siya, kay dili man siya ma-absorb sa lawas ang gulay. Dili man na siya ma-absorb. Wala man tay capability ma-absorb atong lawas og gulay. Ngayon tag kung kandings ta or katong kabaw, kana sila naman na sila bacteria sa lawas na mag-unaw og gulay. Una na makaya na nila og kaon lang gulay, wala sila lain kaunon. Kita kay wala man tay ingana, wala man tay bacteria, good bacteria na motunga og gulay sa lawas, sa tinae. Kato siya, kauno nimong daghan kay gulay para dili na nato ma-absorb, wala tay ma-absorb ato. At the same time, mabusog ka. Excuse me. Tapos, additional ni mo na, pag weightlifting ka, pag weights ka, dili ka nang bugat kayo, i-tone lang ni mong body ba? Kaya sila, makagamay man na sila og fat sa imong lawas, pulihan sa muscle. O lang, matone ni mong body, na dili po grabe ka dako, kay mong dako po yung lawas, kung grabe kong kabugat ang imong push, di ba? So, tone lang. Ito lang na yung mga program diya sa YouTube, pag-tone lang body. Tone, T-O-N-E ang spellingan na. Muna siya ang spellingan na. Munang paggamay yun mo, wait, ano yun na. Ang pinaka-effective yun na weight loss is katong weightlifting. Okay? Kanang naay force na ginahingon na to. So, medyo nakasabot ba mo? Na-appeal na siguro, talawang naong ni Sir Julius o nagtaka na po ng kilay ba? Sabot sir ka no? Okay. Kaya na dili kay nako ma-translate into Bisaya good.
Sige lang, mga kalugay na ni, mamaayon na ta ni. Nandri kay Ma'am Boots Daniel Cosomoza or Ma'am Baning Boots. Good morning, Doc. As ko unsay hinungdan sa sige balik-balik, luas, unsa may maayo na tambal ana. Unang number 1 question niya. Ang number 2 question, may buntag, Doc, akong tiil, magabi ngano mag-apoy man sa kainit. Nagabutang towel na basa, dili ko makatulog kainit. Ano man ni Doc? Number 1, kaning imo ang hinungdan sa sige luas, pwede ka kulang sa vitamin E, vitamin C. Okay? Kana sila, pwede po sa dentures. Sa imuhang kung nakay denture, kung nakay postizo or nakay kaning mga braces, kung nag-brace pa ka ma'am, pwede po na siya magkaluas ka. So, ang pinakakuan gina is vitamins, kulang og vitamins. Ang second is kulang og nakay mga dentures, wala si isag kaigo. Napod pwede po na gingivitis na himo siya into kanang bacteria ba. Pero wako na yun na ikaw na mama. Basig mo ingon sila na ikaw dili na ikaw ma'am. Alay mga pasyente na ingana. So, may yang tilaw naga-init kayo. Nag-aapoy sa kasakit. Pwede mo na siya arthritis. Grabe na arthritis. Na apekto na sa imong tiil. Kada gabi mo gawas kay bugnaw man. Pwede na siya. Pwede po na siya na kay chronic venous insufficiency. Bali ang imong tiil, di kapundo ang dugo dito. Kay guba naman ang valve sa imong ugat. Ikapundo nito ang dugo kay sige maglakaw sa buntag pagkagabi musaka nimo ito na siya mo sakit na siya murag mo kuan pero pwede pud na napog kay clodification ginaingon nato ang imong ugat sa imong tiil pwede nawalaan na siya dugo pod kay nanay plaques or nanay mga cholesterol sa imong agihanan sa dugo dili na siya makapuli 100% hatag og dugo sa imong tiil, sa imong mga tiil. O na siya, nagasakit na siya. Clodification ang tawag na niya. Makita lang na ninyo kung magpa-Doppler ultrasound mo. Doppler ultrasound ang tawag na niya. Itanaw itong mga femoral vein, femoral arteries, salis pedis, popliteal. Ito may nga ito na arteries tanawan mo na sa doktor. Kung pagtanaw nila na nasa barradito or occlusion ang tawag na niya, nagagamit tambal or tanggalon tong plaques. Depende na sa doktor. Kung wala kay nga na kay medyo mahal na siya na boots. Okay? So, sugod-sugod na na sa ingana na nakikibati na ingana. Mas may pagpa-check na lang ninyo sa kay basig samot. So, ayaw po din taon. Nadiri kay Ma'am Asense Junjun. Third day Junjun Asense. Dok, asa inyong clinic o cellphone po? Salamat sa pagpumunta na sir. Ako ang clinic na ako sa UM Multitest. Ponciano, formerly Ponciano na siya. Bangoy Street na siya. Suite 21 ang room. Nana siya sa harap sa Royal Mandaya or sa UM na eskwelahan. UM diri sa may Quezano JS, Quezano Center dati, harap ana. Karon Monday to Saturday ko. Ang Monday to Saturday, 7 a.m. to 12 noon ko ma-clinic. 7 a.m. 7 pa lang anak ko. Antod alas 12 lang ko kutob, cut off. Tapos, akong number sa secretary, mag-text mo, 0995-221-8007. Sabi na ako, ang number na sa secretary kay 0995-221-8007. So, salamat kayo sa inyong mga text o sa mga shoutout sa Facebook o inyong mga potana. Thank you kayo sa inyong suporta na at least nalay nagapaminaw sa kuha. Sa ngalan diri sa
Station Manager Roy Johnson sa DXUM. Ato ang Engineer Julius Luzon. Ako ang igsoon, Lady Margaret Kagape, akong asawa, Francesca Nunez Kagape. Mo ni si Dr. Kagape, doktor sa kangin, balik ko sa Wednesday.